Wala mabalhin ang katahom sa imong dagway. Nagpahayag ka nga inahan sa maong kaputli. Nagipakita mo sa imong mga devotos na kalimpyo sa ilang mga kasing-kasing. Busa, nagaampo ako nga itugot mo kanako ang gipangayo ning novena. Amen. Pagpalandong sa purifikasyon sa Berhen o sa dakong kaputli sa pagpanamkon sa templo. Maghimaya ka, Hari, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, gipahinginlan ang mga anak na Eva. Nagapanghupaw, nagaagulo, nagahilak ni walog sa mga luha. Daan mo mag-alampo, ilingi mo kanamo, kanay mong mata nga maluluyon. Kung ubos na kining pahingilin, ipakita mo kanamo, kanay mong anak nga si Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Berhen Maria. Igaampo mo kami, santang inahan sa Diyos. Maghimaya ka, Hari, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, gipahinginlan ang mga anak na Eva. Nagapangupaw, nagaagulo, nagahilak ni walog sa mga luha. Daan amo magalampo, iling imo kanamo, kanimong mata nga maluluyon. Kung ubos na kining pahingilin, ipagita mo kanamo, kanimong anak nga si Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Berhen Maria. Igampo mo kami, santang inahan sa Diyos. Maghimaya ka, Hari, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, gipahinginlan ang mga anak na Eva. Nagapanghupaw, nagaagulo, nagahilak ni walog sa mga luha. Daan among magalampo, iling imo kanamo, kanay mong mata nga maluluyon. Kung ubos na kining pahingilin, ipakita mo kanamo, kanay mong anak nga si Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Berhen Maria. Igampo mo kami, santang inahan sa Diyos. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Christi audinos, Kyrie eleison, Christi eleison, Kyrie eleison. Salve Regina, Mater Misericordiae, Veta dulcedo et spes nostra salve. Veta dulcedo et spes nostra salve. Ad te clamamos, exoles filii Hevae, ad te suspiramos, gementes et flentes in hac lacrimarum valley, lacrimarum valley, lacrimarum valley. Ea ergo advocata nostra, Elius tuus misericordiis oculos ad nos converti. Converti, et Jesum benedictum, fructum ventris tui, nobis post hoc, excellium ostendi, O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.
Ora pro nobis Santa de Genetrix. Oremos omnipotens eterni Dios, que gloriosa Virgenis Matres Mary Corpus et Animam, ot dignum felisu habitaculum effiso mireritor Espiritu Santo cooperanti. Preparasti, dahort cohos comercioni lati amor, ihos pia intercessioni, ab instantitibus malis et immorti perpetua liberimor, perium dem Christum Dominum nostrum. Sabtum presidium confugimus Santa de Genetrix nostres deprecationes nis despicias en necessitibus nostres, sed e pericules contra libera nor semper vergo gloriosa et benedicta. Ora pro nobis Santa de Genetrix. Oremus famolorum torum cosumus Domini, delictes ignosi, ut qui tibi placere, de actibus nostres nud valimus Genetrices, Velitu Domini nostris intercessionis salviamur, perium dem Christum Dominum nostrum. Ave Maria stilla, di mater alma, at qui semper Felix Coeli porta, Somens Eliud Ave, Gabrielis Ori, fonda nos in paci, Mutan seven omen, salve ven claris, profer lumen sisis, mala nostra pili, bona consta posi, monstratis matrem, sumat parti presis, qui pro nobis natus, tolit esitus, vergo singularis, enter omnes mitis, nos culpes solutus, metes facit castus, vetam presta puram, iter paratutum, semper colaitimor, ut vedentes Jesum, sit laus Deus Patri, Somo Christo Dicus, Spiritui Sancto, tribus honor onus. Amen. Orasyon. O malaloy no yamot nga Maria, hinumduman mo nga kutob ang kalibutan makalibutan, wala pa hibaluing ay manggipasagdan nga walay kalipay. Kadtong nagaampo kanimo, ni madungog man usab nga kadtong midangat sa dakong kahangol sa imong tubangan, imong gipapahawa og wala hatagi. Busa sa paglaom ko sa imong maluloyon og nga kasing-kasing og mahatagon, nagahapa ako sa imong mga tiil. O inahan sa Dios nga dunggon mo untag pangakuhon, ang gipanghayo ko kanimo uban sa mga luha sa akong kasing-kasing. Amen. Kay nataw ka aron maghari,
kaayuhan namo nga tanan. Kaming makasasala tabangi, Veren sa Belen nga inahan. O inahan sa Diyos o grayna, pinili ka sa mga bulag. Tungod ka na mo maluwas ang kalag, sa daghang mga makasasala. Kay natao ka aron maghari, kaayuhan namo nga tanan. Kaming makasasala tabangi, Virhen sa Belen nga inahan. Oray na sa kaharian, sa kagamhanan gitagaan. Sa bituon kinuyugan, ingon man usab sa bulan. Kay natao ka aron maghari, kaayuhan namo nga tanan. Kaming makasasala tabangi, Virhen sa Belen nga inahan. Ang mga dibuto sa kaini, magdebosyon unta sa hingpit. Aron sa dakong gugma, mamulong Hesus ug Maria. Kay natao ka aron maghari, kaayuhan namo nga tanan. Kaming makasasala tabangi, Virhen sa Belen nga inahan. Sa Sabado rayna, sa pagdaig pagahalaran ka. Sa mga anak ni Eva, aron maambit sa'y maya. Kay natao ka aron maghari, kaayuhan namo nga tanan. Kaming makasasala tabangi, Virhen sa Belen nga inahan. Usaray na nga malulong, imo kami nga pagtulong. Kay kung sa panahon
sala tabangi, Birhen sa bilin nga inahan, ang mga saad sa anak mo, mao ang langit nung himaya, nga kanimo sinaad na sa pagdangat ihulat namo, kay natao ka aron maghari, kaayuhan namo nga tanan, kaming makasasala tabangi, Birhen sa bilin nga inahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sunod ng santos nga misa, itong ipahinungod ng musunod nga mga pag-ampo. Mga misa, pasalamat. Pamisa, pasalamat sa mga grasya nga nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Sa pamilya, sa Birhen sa Belen, ug kang mahal nga Birhen Maria, ug sa Divine Mercy. Mika ni Mrs. Sharina. Pasalamat sa Ginoo sa grasya nga nadawat ug sa maayong panlawas sa tibok pamilya gikan ni Lucian Proceso Muñez. Pasalamat sa adlaw na tawhan ni Ariel John Tangkawan gikan ni Eddie Tangkawan and family. Pasalamat alang sa mga grasya nga nadawat ug sa proteksyon nga gihatag sa tibok pamilya gikan ni Jonaline Bagyuso. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa mga answered prayers gikan ni Buboy Selda Rolida. Pasalamat usab
sa mga grasyang nadawat ngadto sa Ginoo sa Immaculada Concepcion ug sa tanang santos gikan sa Angilan family. Sa mga grasyang nadawat ug maayong panlawas gikan ni Butch and Soul and family. Pasalamat ngadto sa Ginoo alang sa mga grasyang nadawat ug sa adlaw natawhan ni Jojo Ongkay gikan sa Ongkay family. Pamisa pasalamat sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Sa mahal nga Berhen Maria, Senior San Vicente, Santo Niño, Senior San Isidro Labrador, ug sa tanang grasya nga nadawat, labi pa sa gasa sa kinabuhi, gikan ni Mr. and Mrs. Margie Patulilik. Pasalamat ngadto sa Ginoo, Saint Joseph, mahal nga Berhen Immaculada Concepcion, ug sa tanang mga angheles ug mga santos sa langit, sa mga grasya nga among nadawat, ug sa maayong panlawas sa tibuok sakop sa pamilya, gikan ni Luloy Mainit and family. Pamisa alang sa mga kalag ni Premo, Melisha, Vicente, Hinoviva, Guillermo, Bonifacio, Emerenciana, ug sa tanang mga kalag nga wala na'y naghandom kanila, gikan ni Luloy Mainit and family. Pamisa alang sa mga kalag ni Bernardo, Ima, gikan sa Almerol family. Pamisa alang sa mga kalag ni Liborio, Florencia, Gertrudes, Pedro, Napoleon, Danilo, gikan ni Bustamante family. Alang sa mga kalag nila Roberto, Policarpa, Jacarias, Nathaniel, Bernardo, Claudio, Pedencia, gikan sa Bustamante family. Alang usab sa kalag ni Clint Ivan, gikan sa Bustamante family. Alang sa mga kalag ni Melchora, Cesario Sr., Maxima, Gualberto, gikan ni Junior ug Esther Samante. Pamisa lang sa mga kalag usab ni Sabas, Valentina, Esteban Sr., Aurelia, Irene, Cesar, Lucila, gikan sa Angilan family. Mga kalag ni Arnold, Santiago, Gregoria, Apolinaria, Junicia, Gorgonia, David, Cirilino, Pablo, Magdalena, Josefa, Rodrigo, gikan ni Margie Patulilik. Mga kalag ni Toribio, Susima, Plastido, Seriaca, Bernardino, Guillerma, Antonio, Abundio, Leonarda, Marieta, gikan sa Dinorog family. Mga kalag ni Tiburcio, Filomena, Tifilito, Rufino, Juanita, Emiliano, Francisca, Anterio, Petronila, Prisciliano, Consorcia, Cesario, Oliva, Rosenda, Merlin, Edelberta, Fructosa, Jovita, Carmelita, gikan ni Buboy ug Zelda Rolida. Alang sa mga kalag ni Tefilito, Eulalia, Winifredo, Filomena, Tiburcio, ug sa tanang mga kalag nga tanan, gikan ni Birolida ug mga anak. Mga kalag ni Susana, Gaudencia, Regino, Ramon, Faustino, Cornelia, Marcela, Hermehildo, Lenny G, gikan ni Filipa Agad and family. Mga kalag ni Lope, Victoria, Cirilo, gikan sa Carpes family. Mga kalag nila Hilario, Bernardita, Pelagio Jr., Crescencia, Agapita, Hilario, gikan ni Mr. and Mrs. Glenn Bunhayag and family. Mga kalag ni Justino, sa iyang ikapito nga death anniversary, gikan sa Bagyuso family. Mga kalag ni Miguel, Emilia, Juana, Cirilo, Tomasa, Cesario, Liboria, Rogelio, Meliton, Cesar, Agustin, gikan sa Felicitas, Agon and family. Alang sa kalag ni Arnold, gikan ni Eddie Tangkawan and family. Mga kalag ni Miguel Sr., Rito, Marciano, Anaklita, Silvino, Dorotea, Emilia, Rogelio, Cesar, Agustin, Blas, Laurencia, Zacarias, Liboria, Alvaro, gikan ni Angelos Naraga and family.
Mga kalag ni Benita, Sixto, Marta, Lustilo, Shimei, Paula, Ireneo, Albina, Mauro, Claudia, Alejandro, Dorotea, Jacinto, Quintiliano, Agripina, Calixto, David, Miguela, gikan Lucian Proceso Muñez. Alas sa mga kalag ni Max, Jacinto Sr., Julian, Felicidad, Macario, Sabina, Felix Sr., Merald, Conrado, Florentino, Nicanora, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio, gikan sa Panutso family. Mga kalag ni Felix Sr., gikan ni Mr. and Mrs. Romeo Gonzalez. Alang usab sa mga kalag ni Miguel Sr., Emilia, Militon, Cesar, Rogelio, Liboria, Anaclita, Marciano, Rito, gikan ni Mark Naraga. Mga kalag usab ni Rufo Sr., kalinaw sa dayon ug sa mga kalag sa mga purgatorio wala na handom kanila, gikan ni Mrs. Charina Marambaan, Libot family. Mga kalag nila Marilia, Simeon, Teofista, Juanuel, gikan ni N. Lasaya. Mga kalag ni Margarito, Delia, Petronio, Jeronimo, Leona, Hugo, Cesaria, Eleanor, Magdalena, Damiano, Pilahia, Demetrio, Carmen, Dolores, Arnolfa, Tito ug sa mga kalag nga tanan, gikan sa Ongkay family. Alang sa kalag ni Ireneo, Teresa, Graciano Sr., gikan ni Graciano Soybagi Jr. and family. Mga kalag ni Rolando Sr., gikan ni Maputi and Maniwang family. Kalag ni Rolando Sr., gikan ni Maputi ug Baldapan family. Maria Reyna sa mga apostoles. Ikawalo nga Aguinaldo Mas. Ang mga apostoles sa hinugpong nga kasing-kasing, mapadayunong nag-ampo uban ka Maria, ang inahan ni Jesus. Palihog manindog at ang sugato ng Santos nga Misa.
Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Maigsuon, ani na kita karon sa ikawalo ka adlaw sa ato ang pagtukaw alang sa atong pagpamalandong sa pag-abot sa atong Ginoo diha sa Pasko sa pagpakatao. Atong iapil sa atong mga pagampo, ang atong mga igsuon nato nga mga masakiton, mga himalation ug mga nawad-an sa paglaom. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas og dako iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuyo ako kan Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
Magampo kita. O Dios, gihatag mo ang Espiritu Santo sa nahimugso nga simbahan, samtang nagampo sila uban kang Maria, ang inahan ni Jesus, pinaagi sa panabang sa iyang mga pangaliya, itugot ka na mo ang gasa sa maunugong pag-alagad kanimo, diha sa among pagsangyaw sa himaya sa imong ngalan, sa pulong ug sa buhat, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo ng imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Malakias. Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ipadala ko ang akong sinugo pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit, muadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy, muanhi ug magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya, kinsamay makaharong inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo, nga nagputli sa puthaw, ug sama sa isog nga sabon. Mani siya sa paghukom, sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari, ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ania ipadala ko kaninyo sa Elias ang propeta. Ano usapa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang dako ug makalilisang nga adlaw aron pagkabig sa mga kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak ug sa kasing-kasing sa mga anak ngadto sa ginikanan. Tingali unya moabot ako ug muhampak og kamatayon sa yuta. Ang pulong sa Ginoo. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ipakita kanako o Ginoo ang imong mga paagi, ug tudloy ako sa imong mga agianan. Hagak ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloy ako kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas. Matarong ang Ginoo sa ingon niini, nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultul siya sa mapabsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapabsanon sa iyang agianan. Ang
tanang mga dalan sa Ginoo maayo ug makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasabutan ug sa iyang kasuguan. Makikhigala ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya ug nalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila nauntang hinganlan siyang Zacarias ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Mingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni ana ngalana. Unya, misinya sila sa iyang amahan, aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sa latanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan, ug nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug gidayeg niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod niining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini ug nangutana, unsa kaha ang kaugmaon niining bataa? Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo naguban kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Maigsuon, mayong buntag ninyong tanan. Unsa may mensahe sa pagkatao ni Juan diha sa atoang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Dili ng Juan nga inyuhang silingan ha or inyuhang tapad. Ang ebanghelyo nagsaysay sa pagpanganak ni Isabel nga asawa ni Zacarias. Ginganlan nila ang bata og Juan. Subay sa gisugo sa anghel. Ang pangalang Juan manggod nagpasabot og ang Ginoo nagpakitag dakong kaayo.
Unsa man nga kaayo ang nahitabo diha sa kinabuhi ni Zacarias ug ni Isabel. Ato ang hinumduman nga si Isabel ug si Zacarias puro na mga tigulang ug wala gyud sila'y anak diha sa ilahang kaminyoon. Unya didto sa ilahang lugar, sa ilahang panahon, matod pa nga ang magdiayon nga way anak tinunglo sa Ginoo. Mao ni siya mga igsuon nga perting lipayan nila tungod kay nagpakitag dakong kaayo ang Ginoo sa banag-asawa nga Zacarias ug giluwas sila gikan sa kaulawan. Mao na mga igsuon nga murag na ay play of words. Tungod kay diha sa pagkataw ni Juan, maupod ang pagpakita og dakong kaluoy sa Ginoo sa tigulang na kaayo nga mag-asawa. Si Juan mao'y gasa sa Dios para sa iyang mga ginikanan. Gasa usab siya para sa katawhan. Tungod kay siya mag-andam kanila sa pag-abot sa Mesiyas. Ang pagkataon ni Juan manggod magpahinumdom kanato sa kabililhon kay importante sa matag binuhat nga mahimugso niining kalibutan na. Ang Ginoo mo'y magbuot sa atong pagkatao. Dako kitag bili tungod kay ang Dios mao'y tag-iya nato ug walay lain nga nahimugso o mahimugso pa nga sama kanato. Matud pa, every individual is unique. Mao bitaw na nga wa iya mo'y pareha nga fingerprint ug wa iya mo'y pareha nga kining mata. Mga unsa na kanang mga prints o kanang mga kuan sa mata, porma sa mata. Uya mo kuno'y pareha sukad kaniadtuhan tud karon. Bisag pila na kataka bilyon ka mga tao or trilyon na tingali sukad pa sa una. Mao na mga igsuon nga dako kayog bili kita tungod kay ang Dios mao'y tagihang nato ug wala nay lain. Sama kang Juan, gipagkataw kita sa Dios alang sa usa ka katuyuan, ang pagpaila ni Kristo nga mao ang gugma sa Dios para sa katawhan. Mao na mga igsuon nga niining ato ang pagsimba karon, aduna tay duha ka mga butang nga ato ang pamalandungan. Una, naay gitawag og two qualities of God's gift. Duha ka mga kalidad kung unsa ang sa gasa sa Ginoo. Una, God's gift is a perfect gift. Matag usa ka nato mga igsuon perpekto ta. Dili man ta perpekto sa ato ang pagkakita, pero diha sa ato ang pagkaanak sa Ginoo, diha sa ato ang pagkaanaa, perpekto ta. Kini bitaw atong individual nga mga imperfections, mao ni ang nakaperpekto nato nga pagkatao. Dili man ta mahimong tao kung dili ta masipyat. Dili ta mahimong tao kung wa ta gi panganak. Ambot ka og mahimong tao bata kung wa ba ta ka makasa. Kay si Maria ug si Jesus wa man makasa. Pero tinuod man sila nga tao, exemption to the rule na lang. Pwede. It is the perfect gift for us because it is what we truly need in life. In the case of Zechariah and Elizabeth, to be childless means to be cursed by God. And so the birth of John is truly God's perfect gift to them. Kita pod, sa tagsa-tagsa na to, perfect gift po ta sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa, kakaugulingon. Hinaot unta pod, nga diha sa atong kinabuhi, mamahimo po doon ta nga perfect gift sa Ginoo para sa diha sa atong kaugalingon, para sa Ginoo o para sa uban. Unsa may ato ang angayan nga buhaton niini di ay muadto ta sa ikaduha. Ang ikaduha mao, God's gift is meant to be shared with others. Kitang tanan di ay
nindot di ay kayo nga atoang i-share ang atong kaugalingon ngadto sa uban, dili lang kay sa atoang kaugalingon ra. Kung nakabantay mo, kana bitawng magmalipayon kag maayo, kintahay nakadawat ka og dako kayo nga bonus, nakadaog ka og luto og uban pa. Pero wa nimo gi-share ngadto sa uban, imo harang giugom ang grasya sa Ginoo, kuwang. Ambot og nakasuway ba mo ana? Kami nga mga pari, kanunay may makasuway. Kay kada bitawng kinalipayan kayo, example kintahay dinhi sa sud sa simbahan, pertit ang daghana. Iniguman sa santos nga misa, lipay ta kayo dinhi. Iniguman sa santos nga misa, iniguli na mo sa kumbinto or sa kwarto, jamoy tao. Kamo iniguli ninyo dito sa inyo ha? Anindot kayong pamati, kay kuyog mo sa inyong pamilya. Nindot man sa damo ang pamati, pero naagyoy kuwang. Mo na nga, nagkanunay may magampo sa Ginoo nga ang Ginoo ug ang Birhen Maria maoy muhulip ni ining kakuwang sa amuang kalipay. Kana bitaw gikan ta og mga party-party or kundi ba gikan ta og trabaho, iniguli ninyo sa inyo ha. Di ba kay nindot kayo ang pamati, bisag unsa ka kapoy gikan sa trabaho, pero iniguli ninyo either asawa or anak or bana ang mutagbo. Pero kami gikan og party-party, gikan nagmisa og asada pita gikan, iniguli namo kasagaran gyud sa mutagbo namo dias kumbinto, iro. Mao na mga igsoon nga nindot kaayo ang kalipay sa aduna kay imuhang kaugalingon nga pamilya, nga imuhang kasyaran sa imuhang kalipay. Kana pod bitawng mga tawo nga daghan og silingan, daghan og silingan, kana bang mga hingamiguhon nga mga tawo, bisan pa sa ilahang kapobrehon, bisan pa sa ilahang kakuwangon, pero dali ra sila magmalipayon. Pero tanawa kami nga mga introvert nga mga tao, kami nga mga mahilig o maginusara, kuwang ang kalipay. Ambot og nakasuway ba mo ana, og makarelate ba mo sa amo ang mga kakuwangan. Ambot kani mga madre, kinsa kay musugat ani nila iniguli nila dito silahang kumbinto basin og iro sad. Pareha ta ter, ari na lang mga madre. Pareha-pareha kita og kinabuhi ani. In the gospel, their neighbors and relatives rejoiced over hearing the birth of John. Thus, the joy of John's birth was not only contained to his parents, but even shared with the community. Mao din ang mga igsoon, ang atong kalipay, nindot kaayo, mas mapuno ang atong kalipay, mas mapuno ang atong kinabuhi, kung ato kining i-share ngadto sa uban. Mao bitaw ni siya nga kamong mga katigbianon, kusog mo kaayo mo share sa simbahan. Tungod kay napuno mo sa gugma, napuno mo sa kalipay. Kato bitaw ang unang misa nako diri, natinga ko, loh, mura maghapit tanan ang nang offer. Sa ubang mga simbahan, may lagdaay po. Pero dinhi sa katigbian, hapit na lang ko mahuman og prepare diri sa altar. O pagyapon mo nahuman og linya. Mura mo og nangalawat. Ingon ana ka generous ang mga katigbianon. Daghang salamat gid ta ninyong tanan. Mo na mga igsoon nga diha sa atong padayon nining santos nga misa, atong susihon, atong tan-awon kun giunsa nato paghatag og bili ang atong kinabuhi ug ang kinabuhi sa ato ang mga silingan. Giampingan, gipalambo o gitahod ba nato ang kaugalingon o ang ato ang isig kaingon. Ato usab nga pamalandungan kung unsa ang tuyo sa Dios sa pagbuhat kanato niining kalibutan. Kung masabtan nato nga kita gihimo aron sa paghatag og himaya sa Dios, sugdan nato ang pagpasidungog kaniya pinaagi sa ato ang mga maayong binuhatan. Maigsoon, ang matagusaon ta kanato, mamahimong gasa alang
sa kaugalingon, sa usag-usa, diha sa atong komunidad, o diha sa ato ang environment or kanang nature, kalikupan, hinaot paunta. Palihog manindog. Mamati kita sa tawag ni Kristo, magtukaw kita alang sa iyang pag-abot sa sibutan. Pagampo moingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Aron ang Santo Papa o kaobispuhan, mangunahan sa pagdasig o paglig-on sa atong katawhan, ngadto sa pagbago o pagpanalinsing sa atong pagtuong Kristohanon, magampo kita. Aron ang tanang simbahang Kristohanon, magkahiusa sa pagsangyaw sa maayong balita, pinaagi sa pulong o sa mahigugmaong pagpangalagad, magampo kita. Aron dinhi sa atong diocese, makita ang kahingkod sa atong pagtuo pagsangyaw, diha sa atong pagpakabana sa kinaiyahan, kay ang kabukiran ug kadagatan, kaumahan ug katubigan, hinatag samahan ug angay ampingan, magampo kita. Alang sa katuyuan, sa katukuran, sa kalinaw, sa atong nasod nga Pilipinhon, pinaagi sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus ug sa putli nga kasing-kasing ni Maria, magampo kita. Aron ang atong mga paningkamot o kahago alang sa simbahan, muduso sa atong hinigugmang nangamatay, ngadto sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita. Ginoong Hesukristo, dili kami makatukod og bag-ong katilingban kun wala ka. Sa among pagsangyaw sa mayong balita uban ni kami, ug pakitaa kami sa hustong dalan, aron magasunod kami kanimo hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan.
Ginoo, sa imong kayo ug tungod sa mga pangaliya sa bulahang Birhen Maria, itugot nga ngamong mga halad, makapalambo sa simbahan sa tibuok kalibutan, ug magpadayag sa imong himaya diha sa abundang ani sa kasantusan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Amahan, makagagahom sa tanan o kanunay buhi nga Dios, angay gayod nga kanunay o sa tanang dapit magpasalamat kami kanimo, nining among pagpasidungog sa bulahang Birhen Maria. Siya mao'y una nga misangyaw kang Kristo, dinasig sa Espiritu Santo, nagdali siya pagdala sa iyang anak ngadto kang Juan, aron siya masantos ug mapuno sa kalipay. Bisan karon sa among panahon, ang mahal nga Birhen pinagi sa iyang panigingnan, nagdasig og bag-ong mga magwawali sa Ebanghelyo, nga iyang giamumahan uban sa inahanong gugma, o gilig-on pinagi sa iyang walay hunong nga pagpangaliyo po alang kanila, aron ilang madala sa tibuok kalibutan ang mayong balita ni Kristo ang manunubos. Pinaagi kaniya ang mga anghel sa langit naghalad sa ilang pagsimba, diha sa ilang paglipay sa imong presensya sa kahangturan. Mahiusa unta ang among tingog sa ilang madaugong awit sa pagdaig. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari, o kining imong katawhan nga niya karon nagsimba ug nagampo kanimo. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, sa iyang bana nga si San Jose, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlokan nato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa itong panaginig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Apani pabulong lamang ug mamaayo ako.
sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. You, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. Sa
Magampo kita. Ginoo nga mong Dios, ang imong mga gasa na nagbag-o sa among kusog, nining among pagpasidungog sa talianak nga bulahang Birhen Maria, nagampo kami nga ang imong katawhan mula hutay kanunay sa dalan sa kaluwasan, pinaagi sa pag-unong sa imong mga sugo, ug pagkamakanunayon sa pag-alagad sa uban, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Maglingkod sa makadugay. Pahibalo, ugmang adlawa ang mulid sa atong novena ug muhalad sa Misa de Gallo, mao ang ambuan og Catholic Women's League. Ang choir mao ang Immaculada Choristers ug ang mo-sponsor alang sa painit mao ang Salinas, Inting, Almontero, Hintalian, Redulia, Reyes, Gabato ug Privandos families. Mga pasalamat. Una sa tanan, atong pasalamatan ang labaw nga makagagahom sa mga grasya nga iyang gibukbo kanato sa matag adlaw. Ato usab nga pasalamatan ang atong Mass Presider karon, Reverend Father Brian de la Asuncion, sa mga LLMs, altar servers, handmaids for the altar, ug sa naguna sa atong novena ug sa mihalad sa atong Misa de Gallo karon, mao ang Mantasida ug Divine Mercy. Sa atong choir, ang Katigbian National High School. Sa midalit sa painit, ang pamilya Renegado, Cano, Bolante, Grado, Crieta, Tapales, Lorot, Kiwag, Retuya, Gonzaga, Pagsisihan, Rolida, Golde, Monies, Angkla, og Sintino. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Daghang salamat. Ato po pasalamatan ng ato ang mga seminarista nga ming serve karon. Pahibalo nga karong January 7, unang Sabado sa Enero. Basta kay unang Sabado, nakalimot ko sa pinsaha. Adunay ipahigayon nga entrance exam ang seminaryo. Nakinumdum ko pagsud og seminaryo, perting naghanag seminarista taga Katigbian. Kabats nako sila Jason Baculta, Father Randy Alpuerto, ako kanang katalirungan ba dito seminaryo, si Sir Osmondo Evangelista, daghan. O niya, karon, mura gamay-gamay na lang ang mga gikan o Katigbian. Basin og naay gusto musod, encourage na to, atong ihatag sa Ginoo, tungod kay gasya kinigikan sa Ginoo. Palihog, manindog, ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo.